everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ka na mailhan, Alexandra. Mbo na ang imong buhok. Milampos sa yawan ang buhat ang pasistang kaaway. Say buot mo ipasabot. Milampos siya paglugos na ako. Iya kong kirek, ka Luis. Mga sarpais, mga demonyo, mga sakop ni Satanas. Ka Luis, Alexandra, gusto na ko nga ma-erase si Kaliwanag. Gusto ko na mamatay na. Labang ta sa atman dong. Mo na niya nipita. Naas Luis diha. Usa siya sa close contact ni Kaliwanag. Pamasin na kanya ito, nanaroon diya si Kaliwanag. Pamasin da ang tinuodong. Nagkukupag do. Nga badak para itong balik si Kaliwanag. Dako kang panto, ha? Naagkitong diha si Kaliwanag. Maunang bayan. Odong. Opisyal ko ni mo dong. Inyo sa may gusto nung may tabo dong. Wala kayong istorya dong. Oto na itong patay ang bisan kinsa nga ana sa suot. Hot dun kayo. Arong pagsiguro na mapatay na ito si Kaliwanag. Katulgod ako. Sige, Luis. Si Kali. Ako'y open fire. Okay. 3, 2, 1. Dong, Dong. si Kaliwanag yun ang atong napatay. Odong. Taas siyang buhok. Taas ang buhok kinababayana og nag-iris. Pero ani ang iyang hinog, nagkarugo pa. Karon kay hayag din. Naklaraw na nako ang iyang tagoy. Guwapa man ay si Kaliwanag. Dong. Mao gyapon. Wa ko magkuyog nimo. Dongir, Magisulo nimo ang pagpatay ni Kaliwanag. Ikaw mo inangos pagbungkag silang plinom ganiha. Plus karon nga napatay na gyud nimo si Kaliwanag. Dong, makaptin na kahako ni. Sigurado na kang makaptin na ang ranggo ng imong amigo dong. Pastilan magduha-duha pa man ka. Uy, ni ana oh. Dong sa di madugay ang mga budugog ng mga silingan din. Diya ang taga din aron mao gyud ilang makita nga ikaw gyud usa ang mianay din. Si Pataro, anak, nanglili na mga silingan kikan sa ilang mga lahi. Ay, Captain Denis Trinidad, sir. Adto na ka, sir. Stoy! Lima, polis! Kuhanin ninyo kayo! Kisa na ko na nagpatay. Ha? Ha? Yamat ko. Nga kisa may nagkapatay. Ay, Lieutenant Tulos Pesi. Si Lieutenant Denis Trinidad ko, no? Ay! Siya lang usa ko, no? Lo! Na-establisar na nga si Dong Dinis na yun. Uwa, kay uwa siya kauban. Mubiyan ako din eh. Makaptin na sa PC nga akong higala. Kaglipayan ako! Yahoo! Usa siya ka ehemplo sa mga modernong bayani sa atong kasaysayan. Usa ka maisog nga sundao sa atong nasod ug andam ibuhis ang kinabuhi kung di kinahanglan. Mga kaigsuonan, kaniadto usa ka lieutenant sa Philippine Constabulary. Ug karon tungod siyang gipakita ang kaisog aron silbihan ug bantayan ng atong demokrasya nga giuyog sa pangahasong komunista. Mga kaigsuonan, dawato nato sa masyong pagpag si Captain Denis Trinidad!
Dong, Uy! Dong! nawa man nagkakaganina dito sa Quadrangle sa kampo. Hayad ka ba karon? Sorry kay Dong. Pila kaon lang ko kay daghan kay miduol mo yun niya. Palipay. Dennis, Mga ba? honey. Ni Arcos palibot Dong. Uy! Congratulations day, Captain Sir. Barya. Kulataho taro gamor imo. Dili congratulations bitaw Dong. Unsa man na siya oy. Kisa ba nang ipagkasulti ba? Aw, naada kay kauban diha Dong. Earning nino. Ay, daan pa ko. Sorry, Jol. Sorry ka karon. Ay nagsamo ko si Dennis ning kay mga ligo pa mi. Abi ang telepono. Sorry kay Jol ha. Sorry, Bye, Jol. okay, bye ning. Ibutang man imo. Nawa pa mi mahumag istorya. Sumbagong tanon ka. May kugtas akong amigo. Unya na ako wa ka lang maiko. Tanawa na ko. Oh. Bigot tag lawas din ako iya. Badi ka. Namiyagi di magnaon. Musamot kay ini akong kalawasan ha. Badi ka. Kasi rin. Maligo na tang dobi. Jolie. Dennis. Julia. Honey. Thank you, Han. Ambing baso. Nga namituto ka na ako. Kung wa pa lang ko ma-in love ni mo, kibuwakan ta na ka, uy. Pila na kayo mong gipamatay sa? Nagatimaan ka? Pila na imong napatay? May ihap-ihap sa na ako, no? Kadagan ang gubat ang akong nagyan. Niya, mag-ihap-ihap dyan ko, no? Pilay na patay ko. Pila na lagi imong napatay lagi? Di na maihap. Basta dagan. He? Say, he. Sige lang tang ingon ani, Dennis. Nakaptay na ka, oh. Nakasabot ko. Ayaw na karon. Wa pa ko malipay na niya akong ranggo. Unsa to? Oh, okay. Ganun magminyo na tapir magsigig saka ang imong ranggo. O niya na kung magkarnal ako. Sa kapag reklamador ka man kay karon. Di ka lagi na ko ilisan. Punan hinoon. Unsa to? Ikaw, lagi akong pakaslan. Isog man day lain. Lisngag lang ilong nimo. Alright. Oh. Oh. Gilis naman lagi ka. Ubuan nagbalik, bi. Mulakaw na ako. Mulakaw na ako. Di ko. Di ko. Hmm? Ay, naku, biyahe kay... Di gusto pa ko. I-reserve lang una na. Uno. Mubalik lagi ko. Ay nagtabon kaya kung balikon. Badiya. Alright. Julie, honey. Ando na ako. Okay? Saman, ani ka maniod to kay mag-andam ko. Dili. Panihapon. Dili, sad. Okay, bye, honey. Kaysa ba mo atoon ba? Ako, nguyab. Ang lain akong uyab. Sir Earning Pie. Kinsa kay bayo tilang doon ni Erning og Dennis. Ay, may mulabang nga purlon da. Ahak ba yan? Nagdali rabaw ko na. Uy!
gawas! Ano ba? Murag ituyo nga mapitag akong sakyanan anong dili ko magkakawas. Dili ko maampi ang putahan. Daan pag yun ko. Mikuha mag-armas bintana sa tubad nga sakyanan. Patyon ko dito. Di ako makaikis. Patay na ko, Ari. Oh. Dahon, huwag ang tansa. May bipati sa putahan sa akong gisakyan. Dong! Oh, Darling! Dong! Gawas na yun! Gawas! Gawas din! Guyo! Guyo! Sir! Dira ko, sir! Sir, relaxan mo. Nabantay ko sa palibot. Dong, happy na ko. Lagpot na akong armas. Di kinunta ko magkapaus ani nila. Patay na ako. Mayo kani kay ni amos kuryo. Si Sir Rene mo yung biras na kambos ni mo, Sir Denis. Wa ako kapabuto. Dong, sama kayo dong. Sige, sige, Captain Armas. Mubiya din mi dinis kuyo. Dong, ang kauna gihapon, nga ikaw mismo ang nagluwas imong kinabuhi. Dong, tala ko niyo! Ay, ba't ko, sir? Sa kanya ka mo kasabuti na. Tali na kuyo! Ay, ako mo tuloyin malang kata. Ano naman, Sir Denis? Bintawan di ko kasabuti ni, oy! Higala ni kay kinisi, Erlinda. Tinuod ka kong higala, Erlinda. Higala ka kong tinuod. Well, ang tinuod na kalitan yun ko, no? Kinsa makay dili makalitan, nga tao ra ko ta. Mamatay man kita. Pero, usa sa akong ikatambag kon may militar o mapulis nga nagpibinaw karon, no? Presence of mind na gyud. Ayaw gyud pabiya sa pinsar. Kinahanglan focus ka. Focus gid ka sa bisan unsay may tabo nimo. Og mao to kay aptik patag chutay aw napatay nako ang butuntang mo patay ka nako. Ang bupi pa sa butcher nga ikaw ra usa. Wa ko ikaw uban. Ako ra gyud usa. Ang mipatay sa nag-ambus ka nako. Sa istorya, ay, weda. Ni, sabli. Pinagkita ko. Ikaw may nagbughatong matawanan niya. Sa mga istorya. Kining captain, nagkailan ka ba sila gambos nimo, Captain Trinidad? Pag na radyo, sige mo minaw nag-replay naman. Oh, Denis! Denis! Ay, Magkunsing pamilya ko. kaluyan ka sa Diyos, anak. Ambot kapila na ka na ibalik-balik nilag balita sa radyo. Tanang istasyon nagbalita sa bayaniho ni mong nabuhat. Congratulations, Dennis. Salamat, ma. Congratulations, Dong. Thank you, dong. Excuse na ka diot, Dennis, ha? Anita maniod to, ha? Ang gitaming bitara ko ang di paniod to, mga kunsing. Naroon sa ingon yan, ani ko magkapaniod to. Ang paborito niya ni Dong Dennis, ma'am, ay sudano na to ron. Tinunuang monggos nga subakan og agbatig kamunggay. Inyo bitaw ng paboritong duha, di ba? Guryo, dali na. Ikudkud ko sa lubebe. Dali, dali. Guryo, tutok man ka. congratulations, Captain. Tora kitang nahipaw sa tinuod. Well, ay di ba, sir? Di maabot bisag kinsa. Lako na, Guryo. Sige na, Guryo. Lako na. Yes, sir. Excuse me. Sige na, sige na. Dong, lingkod. Lingkod, Dong. Buwa nga, mo kay nailhan na itong mga tawanan. O, nga na bang dito ka man sa itabo? Magmatngon ka yun, Dong. Ikaw mismo nahibaw nga doon na kay daghang gipangligsan. Normal ani mga tawhana nga mangitag paagi nga mapatay ka. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.